Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong gihandom karon ang tanang mga magtotoo nga nangamatay. Sayod ta nga nagtudlo ta dinhi sa simbahan, binasi sab sa atong nabasa diha sa mga pagtulunan o mga basahon sa balaang kasulatan nga adunay mga kalag nga kinahanglang iampo, ang mga kalag nga naa sa purgatorio. Gahapon ang mga kalag nga nahimo ng santos, karon ang mga nanginahanglan sa atong pagampo ang naa sa purgatorio. Iampo pod natog apil ang mga patyonon kita nga mga padong pamahimong kalag nga unta kamao sad tang muhuna-huna kanunay nga naa tay kalag nga angay natong atimanon nga dili mamatay ning maong kalag apan pwedeng mabanlod sa impyerno. Muna samtang buhi pa ta, gamito nato ang atong lawas aron paghatag og nindot nga kinabuhi para sa atong mga kalag. Ang atong mga benefactors at donors iampo pod nato nga kanunay unta silang malikay og malig-on batok sa mga tentasyon sa sala. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo patalinghogi nga maluluyon ang among mga pagampo aron imo usab nga lig-unon ang among paglaom nga imong pagabanhaon ang imong mga alagad sumala sa ilang gipaabot samtang buhion namo ang among pagtuo diha sa imong anak nga nabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga Makabeyo. Si Judas, ang pangulo sa Israel, nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tawo nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata ug gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo nining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta ka butang nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Niining malig-on og Diosnon nga hunahuna nga ang tanang mga tawo nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ug maluluy-on. Daiga ang Ginoo kalagko, tibuok kong kaugalingon, daigang iyang balaan nga ngalan. Daiga ang Ginoo kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanang mga kaayuhan niya. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Maluluy-on ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugay masukog hupong sa kaayo. Maingon nga usa ka amahan maluoy sa iyang mga anak. Sa ingon maluoy ang Ginoo kanila nga hamadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Apan ang kaluoy sa Ginoo gikan sa kahangturan hangtod sa kahangturan. Alang kanila nga madlukon kaniya, ug ang iyang katarong alang sa mga anak sa iyang mga anak. Kanila nga nagamping sa ilang kasabutan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsoon, karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay o gibanhaw, atoa siya sa tuo sa Dios ug nangalyupo alang kanato. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang mga gutom? Ang kakabos? Ang katalagman o ang kamatayon? Dili, hinunoa, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon ni ang kinabuhi
ni ang mga anghel, ni ang mga langitnong punuan, o mga gahom, ni ang mga butang karon, ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas, o sa ilalom, wala galoy bisan unsa sa mga binuhat, nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios, nga pinaagi sa atong Ginoong Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa kapaingon, busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili muagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong mga pagbasa karon, sa unang pagbasa, ikaduha hangtod sa Ebanghelyo, naghatag gid nato og assurance nga dili di ay ang kinabuhi matapos. Kini di nga atong kinabuhi mupadayon ra gyud ni siya. Munang sa mga taong nagtuo Ginoo, way kamatayon. Mutuo mo ana dili. Sige lingi ay mong tupad. Ing namutuo ko din agyod ka mamatay. Ing na. Oh. Kay ang kinabuhi mo padayon. Tanawa si Kristo mismo ningon mag-andam ko lawak dito sa balay sa akong amahan aron bisan asa ako atua usab kamo. Sa to pa kay wa man mamatay si Kristo nya ingon man siya bisag asa siya to asab ta di gid ta mamatay. Munang dili gid angayan nga mahadlok ta aning kamatayon. Nya unsa may mga timaan nga nahadlok kas kamatayon kana gyung masuko. Masuko. Kinsa ninyo dinhi ang muingon sugod karon pader din ajud ko masuko ta sa kamot. Gusto gid ay mong mamatay. Mao na ron kanang gubat ang mga sundao ug ang mga kaatbang nila sama ng Israel, Hamas, Palestina, Russia, Ukraine ug uban pang mga lugar nga naggubat
ang pagtuo gid ana nila patyon tika para di ko mamatay. Kay nituo man sila nga mamatay gid ta. Mo nang patyon tika aron di ko mamatay. Pero sa atong pagbuhat ana nga patyon nato ato isig katao para secured ta na matay na hinuon ta. Matud pa sa ikaduhang pagbasa, kinsa may makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Kini manggong gugma sa Dios mga igsoon, mao ni siya hinungdan nganong nataw ta, nabuhat ang tanan tungod sa gugma sa Dios. Kinsa ninyo dinhi ang wa moagi og sexual activity sa atong parents? Kanang ni ditso lang sama ni Jesus nga ni ditso lang og ka umol sa tiyan sa inahan. Wa oy nya 99% sa naghimo nato naghigugmaay gidto sila. Nga mag-sex kagwa ka kahigugma sa gi-rape man pader o mo bitang 99%, 1% ra tingali tong gi-rape. Siya nga nung gi-rape man ka, nikuyog man ko sa akong uyab niya, di man ko gusto mag-sex may niya, iya man kong gi-rape. Rape nga ni pahimutan sa gato. Nikuyog man ka. Nga magnagbugno mo dito. Akan natin ang gi-rape sa usahay uyuan, usahay amahan, stepfather, o kana. Pero tagsara man sa gayo mabuntis ana. Wa man gyud kayo. Mao lagi na ingon ko 99% bunga gid ta sa paghigugmaay. Kay lagi ang kinabuhi hinatag sa gugma sa Dios. Apan ang atong pagkahadlok sa kamatayon, ang atong dili pagtuo nga kita dili na mamatay, mao'y hinungdan nga makasala ta. Nya nangutana si San Pablo, kinsa may makapahimulag nato sa Dios? Dili ang kamatayon, dili ang kagutom, dili ang mga gahom nga espirituhanon o yutanon, dili ang mga butang nga namugna karon og ang umaabot sa maani mga satellite. Wa pa ta kahibaw mga 10 years from now unsa na kaha ang mga butang nga mamugna sa kalibutan. Tingalig manglupad na ang mga tao, mura nag mga ungo. Na naman aron, sige naman aron, sige namang experiment. Nga itaod lang na ni mong maong butang, makapalit ka na, lupad na ka. Wade mo kita na mga salida-salida ka na mga karton-karton. Naman agad, manglupad niya, na naman aron, gihimo naman na may mga testing-testing, dili lang kayo layo og maabutan. Pero moabot yung panahon nga moadto kag Manila, ikaw na lang. Adto na ta magbanggaay sa babaw, mura na tag mga sayaw, magkabanggaay na ta dito. May manlanggam kay abdik magmata niya. Kita usahay, di man ta abdik, magbutang na sa tag sensor, aron dili ta magkabanggaay dito sa panganod. Moabot ginang panahon na. Nya moabot na sa nang panahon nga ako diri ron gasulti, pwede ra gyud og sa usa lang ka click sa kamot, pwede na kong tuwa dito sa may woodlands. Ba? Kay mga pangandoy mo na sa tao nga dinhis kalibutan. Nya naay paagi ana nga makabot na siya. Pangandoy ramang kunas tao god nga makalabang tas dagat, makalakaw tas tubig o tanawa karon dagko kay mga barko kargahan pagdaghan kay mga sakyanan mulutaw mas tubig. Pangandoy man nato nga makatabok ta ng hangin o karon o porting dagkuas eroplano magdapa ng mga bomba perti pangkusuga manglupad na mas hangin. Pangandoy ra man nga moadto tag buwan, moadto tag laing planeta karon ngadtunganhi naman lang ang mga astronauts. Di ba? Kamo wade mo mangandoy nga dili nanta mo maglakaw ngadto. Init kay istanan. Ngandoy tana moabot gina siya. Pero dili na gyapon rason nga mahimulag tas Ginoo. Unsa may makapahimulag natos Ginoo? Ang atong gugma niining kalibutana, niining kinabuhia. Kana bang ang tanan natong himuon pulos na lang gyud pagpreserbar aning kinabuhi nga temporaryo nga ato karong gi pahimuslan. Temporary
existence. Gitawag ni og mortal life. Kining ato din mortal, pero part nato na ay immortal. Nya unsa may makapawala ana gikan sa Ginoo? Ang sala. Igiling niya imong tupad ing nanakay sa pangutan na ba? Nya moingon gani naa nya patay ka. Mahimulag naman tas Ginoo. Nya ang Ginoo may dalan padong sa langit. Siya, I am the way. Matod pa niya dire. I am the way, the truth, and the life. Mahimulag ta tungod sa sala. Nya unsa may hinungdan nga nakasata kay di na ta gustong mamatay. Munang dali kita masuko. Ana. Kay di man ka gustong mamatay. Unsay ikaduhang timaan nga ang tao nituo nga di na siya mamatay? Unsa man? Kusog kay na siya manghatag. Hatag gyud tanan. Muna ingos Kristo, sell everything you have and give it to the poor. Ihatag ginatanan kay ngano man kining kinabuhi wa ni siya kapuslanan basta magsigit gunit anang naang lumalabay nga butang. Kana bitang musaom ka ngadto laom tubig nya mugunit ka didto sa kananaang bato. Unsa may mahitabo nimo? Di ka kabalik na to babaw. Nya kay di na makakabalik sa babaw, unsa may mahitabo? Patay ka. Mutungagi ka nga to, buhi igin kuan bato. Ako bitaw di kay ko ka maumulangoy, adi man jud ko ka maumulangoy sa tinud-anay. Nya nag fishing immersion ko, nya giingnan ko katong seminarista pa ko ba. Nanguha mi ana kana mga unsa nang ilang pile-pile, mga bato, mga ligid, mga kuan niya adto dito na kanang mga ito. Nya ingos tatay nako nga katong mananagat. Ali Chris, magkuanta ato ring sana kanang pugaron o sana kanang ana butangan nga to kanang net nya kuan man mga duha man kadupa ang giladmon ingon siya tabang na kuha aning bato saom na akong tatay dito tungad ako kay bato labay nga to saom na sad. Ako saom dayon ko, gunit ko atong bato yung nakadako, di man ko kadaog. Tunga na sa ko, way na da. Saom na sa ko, kato na sang kahoy, yung murag yakal, akong gunitan, di man gyapon ko katunga, ako na sang buhian, tunga na sa ko, wag ko'y nakuha. Wag ko'y nakuha, wag ko'y natabang sa kong tatay, usay, galisod pa kong abot nga tuslaom, inig saom. Dito na lang kustomoy sa baling oy katong nanood na nga to ang mga isda ba gasigi na lang ko yun hala kanindot gasigi lang kog tulpok dito sa mabaw ba dito sa mabaw kataw nga lang akong tatay pasabot di jud ko ka tunga kun mugunit ko mo nang di sa takaabot og langit kun manggunit ta dinhis kalibutan practice kita og detachment buhi gid na ang naa dinhis kalibutan kanang imong bana kanang imong asawa imong ginikanan anak balay kwarta gahom buhi gid na aron tama langit. Sige katulong lingi sa imong tupad ing na siya sugod karon mamuhi na ta ing na ing na di na ta magsigig kupot aning as kalibutan kay di ta katunga. Di ta katunga patay ta malumos ta dinhi mamuhi na ta unsa may resulta sa mga namuhi na malit og slots mo ni ako murong i-update sa atong slots bunga ni sa mga namuhi na inibuhi og tag 1,000 na inibuhi og 100 na inibuhi og 500,000 so sa atong holy pads para sa retreat sa mga pari ang atong halin niabot nag 88,780 ka slots na apay 11,220 ka slots nga available atong pakpakan ang namalit niini tag 100 pesos rani o nang namuhi sila 100 na 300
naay 1,000, nasay tag 3,000 kay naamantaan ni 30 slot challenge tag 3,000 na nasa tay nadawat nga 881 ka 30 slot challenge. Namuhi sila og 3,000. Nya karon ra ni kutob November 7. So pila na lang ka adlaw? 5 na lang. Nya napay 11,220 sa inyong paminaw. Mahurot ni natog palit. Hurot ni na kamo no. Og di mahurot sa 7, ilahos na to 9. Kay na pa may 9, November 7 to 9 man. Pero nindot gyud unta November 6 gani, mahurot na ni. Nindot kayo karong Lunes ba? Kutob karong Domingo ato ning hotdog palit ha. Kay makatabang nis mga pari. Nya ang pagampo sa mga pari samtang mag-retreat mao ni mo isa sa atong kalag padung ngadto sa langit. Masuod tas Ginoo. Matod pa diri sa ikaduhang pagbasa, kun ang Ginoo nagpakamatay nato nga mga makasasala, unsa nakaha karon nga suod na tas Ginoo, iya nagitang pakamat. Unsa na iya nagitang luwason, dili kita niya balibaran. Kay iya manganitang giluwas kadtong makasasala pata, samot na gidron nga nakigsuod na taniya. Nya ang pagpalit og slots para sa simbahan makapahimo na tong suod sa Ginoo. Ang sa ato sang sitiyo, para sa nis akong birthday, katong manghatag-tag bugas sa 3,600 ka mga pamilya, nya mo paayo sa tag mga 60 ka gubaon kaing balay dinis atong parokya, na nasa tay halin sa sitiyo nga 5,147, pero napay 34,853 ka slots nga available. So ato sang pakpakan ang namalit og sitiyo. Salamat kaayo. Ang ato sang DSAP ni-increase ang atong actual cash nga nadawat, niabot nag 74 ka slots, nya 21 slots pa ang wap amarimit nato. Pero wala pay additional nga pledges or additional slot nga nahalin, na apay 45 slot nga available, tag 500,000 per slot. Unsa may atong himuon, mopadayon lang kita pagpamuhi ani mga butang sa kalibutan aron di ta mosangko sa kamatayon nga way katapusan. Nya karon sad open na sad akong GCash, pwede na sad mo makasulod ani, pero basig kutob ra ni mga 10 days or mga less than 10 days mapuno na sad ni 500,000 raman. Nya kanisang atong YouTube channel Padresiano Ubod nakadawat na punta anig mga 143,000 pesos atong buwan sa September. Mga tao gyapon ni nga nibuhi silang kwarta. Na sa mga scammer. Likay-likay lang sa tanang scammer. Ang Ginoo diri sa atong salmo nagpahinomdom, ang Ginoo maayo og maluluyon. Yes, daghantag mga sala. Ako, kamo naamoy sa, ako nasa ko'y sala. Pero ang Ginoo maayo og maluluyon. Every time nga muduol taniya samtang buhi pata, automatic yun ang iyatang pasayloon. Kay maayo siyag maluluyon. Nya kung mamatay sa tang adunay dala nga gamayng mga sala nga dili angayang ibutang tas impierno adto ta ibutang sa purgatorio. Matod pa ni San Juan sa iyang unang sulat, duna may mga sala nga dili ikamatay, duna say sala nga ikamatay. Ato nang gitawag og venial sins ang dili ikamatay, nya ang ikamatay mortal sins. Kung mamatay tang naay mga venial sins adto sa tas purgatorio, nya tungod kay ang Ginoo maayo man og maluluyon, ang mga pag-ampo sa mga buhi pa kay part man ta sa gitawag og the whole body of Christ. Kita may gitawag og militant church, nya naa sa ang nas purgatorio gitawag og suffering church, ang tuas langit gitawag og triumphant church. Ang mga pag-ampo sa militant church makatabang sa naa sa suffering church.
ang mga pag-ampo sad sa triumphant church, ang mga santos, ang ilang intercession makatabang sad natong mga militant church. So kitay mutabag ampo para sa tuas purgatorio, niya ang tua na sa langit, sila na sa imo ampo para nato nga padong pang mamatay din his kalibutan. Ana, militant, patyonon ang tawagan na, patyonon. Ingon sila di pa dire nagpanaw. Ako di ko ganahan mo tawagan ng magpanaw, patyonon. Kay nindot nang maghuna-huna ka nga patyonon ta din his kalibutan, pero tu ay sunod. Tay sunod gitawag og triumphant church. Pwede sa tag mahasulod sa suffering church, pero mas nindot gyud nga di ta masulod sa suffering church, ditso na tas triumphant church. Unsaon man buhii gyud ang tanan nimong gikuptan aning kalibutana, buhii sila according to God's standard. Unsaon man itabang sa simbahan, itabang sa mga kabos. Nya dinhi simbahan itabang pinaagis pag-donate nya sa ato dinhing parokya kaning ato mga slots. Ug adto kaslaing simbahan naa sad sila'y pamaagi didto unsay mga paagis donation, hala donate didto. Muangkon bakag usa ka lingkuranan kay nag-fundraising para sa lingkuranan, muangkon baka pagpalit anang na ang mga kinahanglanon sama anang sound system kay dako-dako kag kwarta, mga electric fans kay limuot kaayo, hala i-donate na dito, buhiin ang kwarta nimong siging tigom diha. Nya dinis ato holy pads, sitio ug disap ang atong mga slots. Kadindot kun ato ning i-focus ang atong kaugalingon niini. Wala na gyud tay kamatayon, pirmi na tang buhi. Bisan og di pa ta mamatay, ang atong kinabuhi mura nagtuas langit. Maghatag og kalipay sa uban, nya permanente sa tang malipayon bisag daghan pang mga problema. Kay nothing can separate us from the love of Christ. Nya kadtong naa sa love ni Kristo kanunay gid nang malipayon, kay ang gugma maghatag gid nag kalipay. Last night naghimo ta og look-alike saint. Nindot kay sila tan-awon mga santos ug mga naong ilang gi pakita ang kinabuhi sa mga santos. 17 sila kabuok. Ana, naiuban makalahos og istorya, ang uban sa di sad kalahos og istorya. Pasabot ila ra gitong gi-memorize o niya acting lang. Pero naa sa dito'y mga nakita nako nga sincero kayo. Sincero kay sa ilang pag-act sa kinabuhi sa usa ka santos. Nya gipangutana to nakong nasikan, maghimuay lang in taon siya kandila. Batan-on siya pero maghimo siya kandila para makatabang sa pagpangwartas ilang pamilya. Ana, nya siya ay nagdaa sa life ni Saint Luke. May sa kanyang pagkasulti, kay mura mag-iyang gibutang siyang kasing-kasing. Nya siya paginasikan, so nakadawat siya 3,000 sa iyang pagkamaayong sulti, nasikan pagyod 8,000. Nya ako di siyang gipangutana, unsa may mong isulti karon? Ingon ni siya, dako na kay ikatabang sa among kapilya, Father. Wa siya maghuna-huna nga madi na jud ko kapanghimog kandila ani pila ka adlaw. Ang iya dako nig ikatabang sa among kapilya, Father. Nakaana ko nindutag mapari ning bataa. Basin pa di ay. Okay, mura pagparionon to siya naong di pa sa katuyawanon sa tinudan, pero na bang huna-huna niya ba pirming naa sa simbahan, bisan sa iyang kalisod gahuna-huna siya sa simbahan. Kana mo'y mga di gyud mahimulag sa kalipay ni Kristo. Nindog na ta pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, masaligon sa atong pagtuo, ibayaw nato ang ato mga pag-ampo ngadto sa Dios ug ang pag-ampo alang sa tanang mga nangamatay. Moingon kita
Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga sakop sa simbahan dinhi sa yuta dili gayud makalimot sa simbahan nga nagapaabot sa tunhayng himaya sa kahimpitan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang kalinaw ug kahayag ihatag sa mga kalag, ilabi na ni adtong wala gayud makaila kang Kristo niining kinabuhia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga tao nga mahadlokon sa kamatayon, maglaom unta sa pagabanhaw ni Kristo ug sa iyang makalinis nga pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga gatong atong mga igsuon nga nagbako sa kamatayon sa ilang mga hinigugma, mahupay unta diha sa mga pulong sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang kaluoy nga gipadayag sa purgatorio, magdugang unta sa atong pagsalig ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga si Halang Diong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa Pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo Patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang atong mga santos nga misa ug mga pagampo magtabang unta sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Amahan nga langitnon, dungga ang amo mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nautong ta sa Ginoo sakripisyo, gikan sa iyang mga kamot. Alang sa pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kahimot Ginoo kining among mga halad aron ang imong mga alagad nga nangamatay madalangan ha sa himaya sa imong anak kay nadugtong man kami pinaagi ni ining halangdong sakramento sa gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Diha kaniya ang kalauman sa bulahan nga pagkabanhaw misidlak alang kanamo aron ang saad sa umaabot nga kinabuhing dayon maghupay unta kanila nga gisakit sa kamatayon nga di kalikayan. Kay alang sa mga nagtuo kanimo Ginoo ang kinabuhi mausab apan dili matapos og ini katun-as nas among puloy-ana niining kinabuhia ang puloy-anang tunhay giandam alang kanamo diha sa langit ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo ihatag nga ang imong mga alagad nga nangamatay makatapon nganha sa puloy-anan sa kahayag ug kalinaw, kay alang kanila among gisaulog kining sakripisyo sa Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang atong kaluwasan. Nya mahitabo ra ni kung duna gid tay pagpangga sa atong kalag.
Salamat sa nagpangga sa kalag og nialagad nato karon, atong mga lay ministers, mga lector, salmista, sakristan, ug ang atong choir, ang San Vicente Ferrer choir, ug ang ni-offer karon sa formal offerings, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Brad Henry o Sister Bibang Munisit and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Yan, nagyapon tayo misa ron alas 10, alas 12:15, alas 4 o alas 6 sa gabi. Na i-text lang tong inyo mga kauban nga wa pa kasimba. So padayon tang mamalit og slots sa atong holy pads na pay 11,220 ka slots. Ang atong CTO na pay 34,853 ug ang atong investment slot nga DSAP na pay 45 ka slots. So ato lang ang paliton kung makaya. Pero wa gyud dili makaya basta mamuhi ta aning mga butang sa kalibutan. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.